video guys no. Ari mi diri o nana mo sakyanan sa akong kanang pagpamangkin guys no nga gwapo si Idol Adan. Yara mangadto na sad mi sa city. Welcome sa tuang YouTube channel ni Madam Pislat guys nangulahi no. See you guys. Maglaglaag na sad mi. Paminaw na ako kung unsay akong ipakita ninyo karong adlaw. Okay? See you. Guys, malakay na ta diri. Sus, kauwan-uwan, wag yun. Dungog ang panahon namo guys. Okay, see you. Hello guys, diara mi sa sud sa sakyanan sa amo ang idol diri guys no. Diara. Oh, naglalis gyud mi guys kung asa man mi tan-aw aning kameraha nga malip dili man mi makatan-aw aning diretso o ano ba dili lain magkupot no. Tara asa makanatan-aw reds. Tara magtuk-tuk sa diha dai ki. Ano to ta? Asa man malingaw pud nga. Kanang malingaw maning naduha naupat ang mata. Di kay ko umsulte kay. Focus sa pag-drive sa kansihan. Mga marites. Mga marites. Derang mga Sa marites. niya tugnaw nga anaway nga makita magidang kuan, kabaturan. Bitaw sa man makita Parang mga tum-tum. Basta apple kay mutugan gyud is tinuodam. Dili sa dangay tapos patinood. Makita mo gwapa ta. Pretty naman mo daan oy. Abi na Mangita pa man mo glain nga super pretty. Basta mamingyo gani pretty na gid kay na. Sana all pretty. Oo. Yung ganing tao, pretty na. Lagi. malingaw ba yan yung mga kanang mananaw ba sa atong mga marites no? Lalo na magtagalog nako. Salamat sa gyapon dangay. Nako, kaloka talaga magatawag ko. Nakakaloka talaga. Sino pa yung laging magsabi na nakakaloka talaga? Ikaw dam, inuutang pa. Ay, nako. Ang saya, masaya lang tayo guys habang buhay tayo no. Yes. Habang buhay tayo. Yes, happy walang At ending. saka Happy. habang buhay at saka mayroong kunting pera kasi kung walang pera hindi talaga rin masaya. Yeah. Buhay. Andyan ka nang mabuhay man pero magtiis. Magtiis doon ka lang sa bukid maghangad ng lupi o sa mga kanting sa mga kuan ba boy ba. Oh, kami dam walang mga pera pero salamat pa din kasi kapunta kami kahit saan. Yeah, yes. Wala gyud nga ako di gyud ko mabuhat ning madam yung kay ipig ko- maglaglaag. Yeah, Ibig yes. ko lang sabihin sa akin lang nga bahin hindi sa inyo oy. Kasi alam kong marami naman kayong pera. Ala, Sana okay. maraming pera. Hindi nyo lang ipagawas. Ay! Wala kaming pera dam. Umaasa kami sa iyo. Umaasa. Dili ay. Kuyog mi. Doon naman tayo kwarta gamay. Kanaak pareha karon. Na ay kwarta gamay. Di kay pareha ka madam. Bitaw. Pero bisan asa si madam to aman To aman sa tigni. Oh, yes. Super thankful talaga kami sa iyo, madam. May mga supportive kayo guys. Madaasa kay ka dato. Oh. Hindi madaasa kita kwartahan kay kwartahan ko si Oh, madam. kay mga on man tag social. Social pagyud ya. Pusti pagitag mahalon nga hotel Oh. sana all. Oy, Sana Yes. pil pagitag Stay sila ng good for 5 days. No? Million of thanks gyud madam. Yes. Island. Namintas mo ipamining kalibutan na. Malipay jud mi. Super grateful gid kay mini madam. Thank you so much. Pero habang lang na may ano ako no, may kanang May buhay bulsa. pa. May bulsa. May bulsa. May laman ang bulsa ko. Pag walang laman walang ikabayad sa hotel, wala ikabayad sa kain. Pagpapukid doon sa Doon na lang magpabukid sa maghangad ng lubi. Ano bang hangad ba? Rich, anong Tagalog sa hangad para naman makasabi ka dyan ng isang word. Mahiya man ang kwate ay kay no ano yung ngipin ko. Kagaling ko lang sa disgrasya. Huwag kang mahiya. Kasi Nakapokus. nakapokus kasi ako, mahiya akong magsalita. Pero Huwag namang mahiya. hindi mahiya Sinarunong manligaw. ka naman nagtagalog. Di kasi yung ngipin ko hindi na balanse. Wala na sa ibabaw. Bali na, balance naman ang baba. One seat apart. Joke lang. Joke Joke lang lang ba? pag Para may bang kasi time.
yung panahon hindi talaga masaya ang panahon ngayon. Kaya kami na lang ang magmasaya, no? Saksak sinagol itong langgits Masaya namin. itong panahon. Sabi ng iba, madam, pag mag-ulan ay blessing. Yes. Tama. So guys, nandito na kami sa Katmon. On the way na may padulong sa Wuhan City. Persada. Shout out din ni Mrs. no. Salamat kayo na pinahiram mo ma'am sa amin yung asawa mo. At ang sasakyan. At ang sasakyan. Tanda siya na siya daw? Huwag kang mag-alala ma'am kasi ang isip niya nandyan sa iyo lagi. Ay, sana all. Good boy man ni si Juan. Mabait talaga si ma'am no kasi mapagbigay ba no? Pero yun lang, mga tunay kami mga alalay, mga kaibigan. Parang magkapatid na lang. Parang magkapatid kami, walang masamang kasi mga Nandito naman si Mama. Nandito naman si Mama Inday. mga relatives kami dito guys. Dino ba yan? Lahat. Pulis na yun man nagkagawa. Amat, doon ang game nagsuon magminyo. Mga Muslim. Muslim. Wala. Ano mga badyaw? Okay, mauro to guys sa pagkakaroon yun lang muna no. Yung mga marites namin dito. Pag marites, hinto muna namin. See you later. Baba. Hindi sa tambabay kasi siya sumpay niya. Dapat di ay, To be continued lang, To be continued. Okay, thank you sa nagkamera no, nga si Inday Shiri. Thank you din, madam. Pakita gamay lang. Pinaslide lang kay dako kay tagnaw. Pareho bitata mga lagpat tagnaw ko. Pero mga guwaps. Ang mga lagpad, mga Ang gwapa, mga kailangan budta. Huwag na yung nahunaon. Sige. Hello guys, di amin hapit mo sila titay guys kay kani titay special kani sa mga pang snacks ba sa mga galita, sa mga kanang ilorde, sa mga rosquillos, utak, unsa pa na mga bunga, sitsaron, unsa pa din para guys. Ni siya ang mga paliton dire kwarta ray wa no. Ni nga hapit jud mi dire kay ngay gutomon mi ba niya sa among pag suroy pagbaon jud guys di ba. Maricel Armas nila Remy Aniel no guys. Doon na sila dito. Ako la rin lang ipagkuha guys no. Ano sa tuyo lang kanahan asam kung galita na si madam. May galita ba? Tanda na pagiti. Dili mo to galita ilang gusto. Rosquillos lagi ti. Rosquillos so. Kanano na mo? Parang man ni abroad. Kana imong gibit-bit. Siya, hindi ka ngayon.
namin sa muang pag-adto sa city kay wala pa kami ma-city yun no sa center. Okay, see you. Og maswerte itong mga kasama ko guys no. Dara. Yay! Oh, ano mo sabi? Swerte gud kay mi Thank you so much, Madam Thank Pista. you, madam. 5 days na nga mag-star nga to. Grabe nga opportunity nga gihatag. Salamat. Holiday na sad mi guys. Paibog na sad mi guys. Thank you Madam Pisla. Kasi birthday rin dito sa aming Yay, thank aming you, palangga. Madam Muli, Pisla. ako Happy gusto niyo birthday. sa Thank you. dito. Thank you sa opportunity, Madam Pisla. Maugod, yung special birthday karon guys, mo na nga ako siyang gisuroy di ay. Happy birthday! Ren! Thank you, thank you. Oo niya, ato Miss El Curso guys, ato may mag-live dito, atangi. Atangi, kaya ato may dito At maniapon. tangi guys kay naa na sa'yo Sorry, pala. sa Jerich. Atangi Salamat guys! kayo. Okay, magkuhan sa mi dito. Ina daw, manghatag kag Manghatag. pahalipay. Manghatag o giveaways. Manghatag siya ka giveaways nga pahiyom nga na. Ang sumpay sa iyang Ako'y patagan og asa. Pila edad ni mo, pila edad. Secret na, ibatagan ang edad. Ipapangita daw asang naputol sa ngipon. Ah, sa kapoto lang ipon. Hindi, naputol yung taon niyang ngipon guys kay medyo na among sila sa iro paglabang ba niya na bangga-bangga ang iyang ngipon sa kuan kasada. Salamat ra pod gyapon sa Ginoo. Gamay ra tayo Bitaw. pangos. So man na lang Ngipon ra. guys, matud pa ni Maricel Arbas, okay lang basta buhi. Shout out day Maricel Arbas no. Na ako gibili nimo dito madam sa Titays no kung wala ka kabasa aning YouTube ay wala kay swerte. Dito nimo madawat matang palikod kuha iguli. Palikod to namo hapit to na to namo iguli. Basta amo ning ako ning gituyo guys aron ka mutan-aw sad Maricel Arbas shout out ni Remy Aniel. Lahat to duha madam. Oo, ginsa pa to'y silingan nila nga follower na ko no, mga tagsag-tag sa kabuok. Ilordi. Di lang magdinaw. Daw at least Unya, ginagmay ra to guys kay, bayan ni budget si Madam Pislat na hurot naman aning among laag-laag no. Harot sa Philly Hotel. Nahulot naman. nahulot na. Hindi nakalito. Kalito. Paita. So guys, mao na to sus karon pa man ta nagkabanding-banding usab oy pero Trip ay happy kay no? pero karon every week Super happy. Super happy yun. super Yes. happy. Gilatas gina mong bagyo oy para lang gyud maglingaw-lingaw. Sana all. Ito mo pag mo siyang birthday. Yes, super blessed. Lagi ninyo pila edad ni Oh, Richard. taga na. Ako na yung pataga no niya, guys. Pero comment lang og words kay ang number is not allowed man no sa atong busing. Okay, see you. Hey guys, magandang gabi po sa lahat. Hindi, joke-joke lang guys. Nandito kami sa under the tunnel. Saan yung nila ni? Bridge? Sa SRP. Subway. ay, napay Subway. Sisilix Hindi, na subway. mga 5 Subway. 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 Mga 5 kilometers daw ito guys. Pero pero medyo malapit na may marating Mabuntagan. ang aming Buntang. puntahan. Malapit na mo. Okay. So guys, naabot na kami sa among arian guys no. So kung kinsa may nananaw aning akong video karon guys no. Thank you sa pag-watching. Please like, comment and share sa akong mga videos aron sa sunod makakita mo sa akong sunod nga ipakita. Okay, thank you for watching. Bye-bye.